Ano yung pagkaon sa kabos, guys? Oh, nara. Patani. Ano, Patani ano? ini ilang aran de? Ha? Patani. Beans. Kidney beans man Ha? siya. Dihi lahi. Ha? Kidney beans man Amot lang, kidney usari. beans. Oh, nara, guys. Muni, guys. Hello guys! Muni, guys, oh, natanaw, guys. Di ko Ba? padung guys. Kusog kayo mo palit, guys. Naay laya pero like munggos ba? Nara. Like munggos, oh. Ito na siya. Daghan kayo, guys, oh. Daghan. Di ila Puno pa diha, ano. oh. Puno. Napag diri sa ako guys. Sa bukid, guys. Napag nalangga guys oh. Oh, muni, guys. Ang Oh. Muni, tanawar, good ninyo, guys, oh. Kusog kayo mo panit. Ang kuan ani. Parang hindi ko lang tawag kasi klase color. Oh. Ito to puti. Puti ko, no. nabito puti diri ma. Na di ay? Be, Dili usara. hama daw. Di nga puti man gid kay kanang naipintik.